Gapolo laglag para 3. Ikatulong nga battle karang gabi una. Pen Pluma versus Barbarian pagpakato. Dan salamat sa atong venue karon Azul Tuslubuwa, Turbo Hectic, and Savage Tattoo. DJ for the night, Daiho! Daiho! Yo, third battle, sa akong wala. Shama Zubik, give it up, Pen Pluma. Shoutout ako sa Shama Jubek, Esmeraldas Lao, Kasikas, Rosibo, Servillo, Manitis, Boss Narwis, Mamzel, Louie Lopez, Raprakan, People Records, Kayoy, Koy Chalice, Architect, Mox, 6015, Young Rose, Mr. Yolo, Scammers, Julius Chang, Eli Chris Miming, Sir Charles Venom, Hilmar Avilato, sa mga taga Biwansano, tira, maglangas! Sa akong tuo, gikan pa Bohol, give it up, Barbarian. May shoutouts, game. Ato na congrats si Barbarian dahil karon day sa Newlyweds. Pagkato. Forevermore. So managkwentos daog si Pen Pluma sa kwentos iyang pili nga una si Barbarian. Judges, 2 minutes, stricto na, minata. First round, Barbarian. Game! Pen Pluma. Ana nga se, pag niaging laglagbara. Pero pag finals, ang agi wa na makita. Kaya ang imong kontrapingis ang tama. Gisuyop og apel ang imong tinta. Napakailinya siya buog mariwana. Grabe ka filler. Igor gali ka fast burn ni Power Ranger. Sa mga tinuod nga player, kabalo man ta magamit running pen. Panglukot sa tuter. Wa magsilbi ni Pluma ninyo. Gihimo ra ka ni range nga instrumento. Dagan siya ka angles para nimo kay pamilyar ka sa iyang bisyo. Pero seryoso ha, concern lang ko ba kung ikaw ang pinakamaayo sa grupo unsa nakasila. Sa imong mga gipagsuwat makasabot ba ka, makalibog ra kag samot. Mura kag maestro nga sa mga estudyante di ka mao magpasabot. Professor na bulok, naburay ko sa klase mao nga pen, diduwaan sa kamot. Nya, pila ka linya ang gipanghatag nila. Di na ko matinga. Ingana ginang Pluma, kailangan pang ituslog og lain nga tinta para lang mumarka. O basing mo ribat ka. Ayaw nagkabalaka kasi straks ang akong ebidensya. Kini nga duwa, o ko gibati bisan gamay nga kulba. Dili ka ang pen, dili ka ang Pluma. Sa imong lawas wa gani kay kayang ipakapakita nga naa kay permanente nga tinta. Mutuor ko ikaw na ang pen ug ang Pluma do, kung maligo na kagtato. Leo, dili man ni mao ako ni-select nga order. Ang ay naning ibalik sa chiller. Pero kung ay ngani nga klase automatic na ni nga murder. Dili ko antibiotic kung maingon ko kay ma painkiller. Time, first round, Pen Pluma. Yo! Maglangas sabi! Yo, congrats! Sa bagong kasal! Pes karutok unra ko ni maunay bagong sakal! Yo! Estudyante ba ka? Pero wakay kalibutan! Oo, bago kang kasal pero ginastuan sa ginikanan! Yo, game! Uy, Barbarian! Sa kadaghan ano ako pa man ang imong gihasol! Timan-i nga bunira ka sa kong pagsuwat kay akong kamot nangatol. Kalamay ang akong gustong kanon. Mura og nangatol, huy ba nga? Wala man ni Way nga kalamay kay ang estilo sobra kalama. Yo, medyo kulbaan ko men. May taog makahunat. Nerbyuso kong magunitan ang pen kay kulba kumusuwat. Kung galingon nga maning kamot, o wala ko nagpaagak kay sa tinta pa nakudaan kay makita na ang hatag. Kisa ni Agi ako kay gikapos. Kang range wala ko naka-level. Sa kung Agi ikaw kay malatos. Karon ako naka-refill. Ubalik ni si Agi. Kay dead end mong naabot. Maluyan ng piste. Sa kung pin-game ka mahago. Esperensyado sa bag-o. Ang diferensya please watch. Kay murag ka ng gimingoro pa maayos sa kong uyab. Kay Miss Much. Gikulbaan na ka. Bahala na ka dira o ma-distract. Kay with bait pa lang ni atong tuwa. Sigurado na ni nga distract. Kay natami duwaan ni sa puhol. Ang kaso ni atras. Pero sa rapolo ako'y mong pusas kay wa na kay takas. Uy, bait Barbara. Anong wa man ka mo dayon? Kay muranig lugar sa buhol kung iskutan si Barbarian. Bakla yun! Pwes! Patyon ha kung niskahadlok. Sugdi na og bati og kaba. Kay ana manggod sa salida. Patayin sa sindak si Barbara! Magkaton ka sa tong duwa. Hoy, dili ni internetan. Ako ang finalist nga si Lebron. Nagtukod og eskwelahan. Pwes libre nga tudlo. Sa mabutan sa akong pasabog sigurado ni mapapha.
ayaw suwayig kupot ang pen. Mura ni o granada. Hagba, lasog-lasog diretso. Kini pakapin nga fagot. Nakiglumba na sa kontrolado na ang paglupad. Kini ang pen nga pilot. Kay pagabaw niya nga ako yung makontra, labat kiyang ulo. Tournament ang duwahay, gusto nini ipapromo. Itong feeling mo di ka magdugay sa tournament o sakto imong kutob. Kay imong kahimtang diri sa marang sex life. Round 1 ra utob. Time, round 2, Barbarian. Wala ko isukol mo sa buhol kay di mo sugot si Leo. Di na nakakapatyon sa Rapolo. Yo, ngayon nakaabot man og finals ni Bataa. Kayang siya man, grabe mo suporta. Mga scripted ang katawa. Mupakpak sila bisan way kwintang imong mga linya. Murag mga binayran sa politika, inig mga panya. Tikas man ang inyuha. Sa sunod na naglagbara ka, ayaw na nagpaapila. Ibawal na ni si P sa Rapolo. Magpaskil lang agno parking nga sign Leo. Kay barato na kaayo ang presyo sa ulo nimo. Kining si P tagaan ang ugbar murag parallel line para mapurma po ka nga peso sign. Nya kay numdum ka ane, pluma nga hait gamitong pandasdas tupok. Yawa. Yawa, di ba sa round 3 ni mo J Black, imong gikawat ang flow og letra ni Lanceta. Grabe pati timing kada linya. Di na ka dapat taghanog puntos katong from black to white sakit nga vitiligo gikan to ni Invictus. Deliver ang nagbuhi nimong buhanga ka. Unya ang mga linya kinawat pa. Pero palpak ang delivery mo karong adlaw murag Lazada. Kasigi nagpangupya ni Peke nga rapper di nako makurat. Mura kag LBC kay kusog mo deliver sa di nimo sinuwat. Asa naman ang imong gibarugan? How ironic nga ikaw ang naay pen og pluma sa pangalan pero mga linyang gipambuhian dili nimo gikan. Ako walay gikopyahan gisundugan og labi sa tanan walay gikawatan. Ako si Barbarian bisan kisa pa matsyaman ako makalabat na makanyatakan human kiluwaan. Kuwang pamutanan ka ng grupo nga imong saligan mga puro kawatan. Oh, kay ngano kay baninimo ba kay kanang estilo grabe kag sibo mga filingero. Papapapak. Yumo. Dili pa ko ninyo kaya tatatagaan pagpartida. Sige sag nga ako mga bara kadalinya paminawa mga letrang ipakita ipha kung pila ng mga hiwa kung di na nimo kaya yung nagkabalaka kay putlan ra gihapon di ka ginhawa. Kuwang paka pagpatabang nila muli ko sa amuang way ubang gidala kundi mga kabhang sa inyong buna. Round 2. Bumul yatay. Yo! Baguhan pa kay ka, pero nagmarunong na ka kumuluwa. Si Invictus, kaya ko na patyon, basta Bisaya ang tuwa. Game. Yo! Alam, game na. Ikaw kita kong nakontra bagito. Anong sa turna kalit ka ni Suel? Wala ka nagtanaw ni Monchito na trauma maong wala na mo apil. Hoy, Barbarian! Mura ang Cyril Wak kay sobra ka fagot. Match mo champion Gris J Black ay di kami una ang nag-abot. Yo! Pag ganbers maka-animala ka, ana siya di ko basta-basta mahutdan o bala. Sobra kadaghan sa magasin mo rin pagong issue karong buwana. Pis ako di ko basta-basta mahutdan og letra. Sobra kadaghan sa magasin guys, di ka apoy na ubasa. Gusto ka gunbars? Pes kamata yung imong dangatan kisa sipukan ni Tamak. O gunbar paminaon kumungutan na mo sa akong baseline. Kay 38 akong hawak. Oo, 15 ka po akong kompetensya. 15 ka po ako kompetensya. Oras sa ninyo ka makaamgo. Leo, times 3, tanin mo ang 15 araw mo sakto sa 45. Kay pa sa tong pinulungan, maumbay ayo sige o ginilas. Para kung namurag maduguan, ang bala sa giatay kay Mansanitas. Oo, nahilig ka sa gun bars. Para tawgon kulong sutil. Murag pulis na to karon. Permi lang mamusil. Karaan unta ka, pero way ha. Karaan unta ka, pero ngano nahilig sa bala. Barbarian unta ka, pero way hait nga dala mauni ambit sa wak. Iya mga sandata nga habol. Ako ang dumpit sarap. Mapatay ko nimo kung naatas buhol. Pinanginang kong mga model kuno siya. Pis kini kay malagim sakto nga model lagi. Kay sakto ra kay sa akong magasin. Oo, naa kay itsura, pero di na niya maitsura kining buang. Oo, na kay saktong barog, pero way saktong baroganan. Sige, ikaw na ang fucker sa lahat. Hindi na dapat magtaka. Murag tarsier makakitag bilat, kay mulugwa ang mata.
Pero mga gor, mo champion ko ani kay sex won't matter. Ako si Maya More. Okay, ay pabumbuang bay. Kay malupong na imong gama. Timan taga Villa Gonzalo imong kontrabasin. Itagyak ti ka sa sapa. Game. Yo. Nasaan, Barbarian? Yo! Nag-gun bars ka. Hindi na ko kailangan mag-gun bars. Pati man si Aquino namatay sa usar ka bala. Yo! Istiyawan, nakalimot ko. Taysa! Yo! Bro, okay ra ka? Bro, okay ra ka? Kada istorya halos maguba na ang itsura. Pero mga punchline nga mitugpa. Kada linya nga buhian, intense, pinakapslak. Pero di ka masabtan, asa naman ang sense. Sarap. Abi kilisod ka sabton. Maayo na kadong. Sige, ikaw na pagpakalaw. Basta ako, dagat ang imperno. Patay ang musaw. Wala na dagang set up. Ihagbong ta karon sa line up. Ang imong marka, dugo nga magpatak. Kaya di ba, puwa ang agi sa pen. Basta mabagsak. Huwag ka nakasabot. Kailangan pa ba na akong abrihon na imong buna para makita imong literal na utok? Unya ipansa ka nga akong spiral nga notebook. Buhaton ko ni samtang ka video para mag-viral sa Facebook. Nas battle na ako dire December pa. Karon September na. Siyam na kabuwan. Okay ba kung pa kay nasabtan? Ang pizza karon 9-1. Hutdo na ako nag-inusara ni Syam man. O Syam man. Ang TH iprotektahan. Basta ako o siya man ang TH protektahan. Pwes ako, naka-max level nga barbarian. Ikaw, wall nga level 1. Di lang basta imong town hall akong tamakan. Doon pa na akong apel ng imong clan. Barbarian na naka-war mode. Every line counts, murag barcode. Dili na nimo panahon karon, Marco. Mahinumduman lang ka na mo, murag sumad ni Aquino. Way taka sa bar, ning idol ninyo, murag si Rico Blanco. Ako mga punchline pinatuskar, warlos, ako mga linya di lang basta bunal, latos, kini mga feeling animal, hipos, patay si Aquino sa batas militar, Marcos! Kailangan pa ba na ako magpaka-historical? Gipakitaan natin ka kung sa ko kalirikal. Pildi na ni sigurado literal murag hansign sa liberal. Kay di pa ka kamao, pen, akong bunalan og martilyo ng imong pen, sinakundangan na sa dili ma-open sa sobra kadugo sa panghitabo pati ka grupo nimo makaingon og pen. That's what will gonna happen. Nakasabot ba ka? Ha? Pen? Ilubong ta ka karon nga walay happen. Tay. Ay, last round, Pen Pluma. Recycle lang imong gun bars na anay nakatag-iya. Mapatay nimo si Aquino kung naatas na iya. Yo, sarap. Ano man bay? Nasarapolo ka ni Sabit. Timan nga bayot akong professor, peng nga bullpen yung gigamit. Yo! Uyas nga bugoon o gulol. Ano nakikdebate ka ni Pen? Nigawas na ang sipon sa buhol tungod sa sigma hinitueng. Nakisakay ra ka sa Cebu. Sa Rapolo kay Sabit ra ka. Himulan ti ka props si Tuwing. Aron magamit sad ka. Kaya sobra man ka pilit. Way uno di mo ang sound. Advance ra ka mag-isip. Pero di mo advance sa sunod nga round. Kaya pasikat ra ka dire. Totoy wala man kay Bili ang mutatak ra sa buhol. Mga kanta ni Yoyoy Villame. Uy, Bobo Chichang. Bobo Chichang. Parang pero di ni kasakar. Gisuwat ni Yoyoy ang Philippine Geography. Aron makabaw ka asa mo lugar. Joseph Barbarona. Hangulog fame. Mariusip ning tawhana. Basta Joseph, ganib yun na murag si Joseph Amara. Mao sa atake sa Cebuano, makatilaw ni og tagam. Timani nga way sukod ang baos bisa magamit pa og metrosan. Kinapildi ni mo sa realidad. Abi ni mong Rapulo kay masinsayon. Ang tinuod niya realidad. Kaya ang imong kamatayon. Gisuwat na ako og taro. Ang imong lapida. Toga sa realidad kaw. Kay dunganon tamong duha. Kay, ako ang problema na di mo kaya nga sulbaron. Bisag na pa kay Conan sa barbarian, makatago ka sa krimen na kong buhaton. Ma-engineer na kuno sa puhon, pakpakan. Sige ka panundog. Gadway sa tampalasan, usa ka mang hinampo kay mapapa ni mong plano. Kaya ang gigamit, diploma. Ang pagka-dip sa tao, di masukot sa diploma. Kay, wako'y pake kung unsa imong kurso.
Basta dire, mawadaan na kag pulso. Nga anong napatunto karon ikaw matusta. Mura ni siyag Pluto kay wag tango ni sa lista. Erase! Apurot na uloan ni buang erase! Leyo bayad na ko sa utang. Ayaw pa buang-buang kay malubong imong gama. Taga Gonzalo, imong kontra pa si itayak tika. Sa sapa! Nga! Penpluma versus Barbarian, di ba na? Gapon mo laglag para 3. Ikatulong nga batol ka ng gimuna. Penpluma versus Barbarian, pagpagat balik. Gahi nga batol, kaya ta. Kasi nga duha, congrats na daan. Judges decision, 5-0 advance sa tournament. Penpluma. Ano ko sa akong ating ano yung kuya ko sa good sa lista to. Good luck sa tanan. Game. PLX, boto si Penpluma. Round 1 si Penpluma. Tanan ako mas buka atin. Round 2 ni Bawi si Barbarian. Then sa round 3, deciding round para na ako niya mas gahit. Para na ako pinakagahit round ni Penpluma ang round 3. So ako yan ito Penpluma. Penpluma, 1 of 3, round 2 kay Barbarian kay Shoutouts one production. Okay, runs one. Sige niya, consistent delivery, punchline niya. Basta likod niya para makain. Yung climax na all 3 rounds kay Pluma. Kita naman mas buhi kayo. Presence ba kayo? Yung Gustavo, kusog pareho pero mas niangat gid ang kuha ni Penpluma. Delivery sa sawat murag mas sa delivery mas sa Penpluma.